Tana bala, gini mo pre, oy. Usa man ka di makakaigo. Pre, nag-trial pa man ta. Pagulat tira. Tos, may raman din kasi istorya pre. Sa una nang hinambog pa ka, natira doon kay ka, di magani kakaigo ng kahoy. Pre, ang training pre, dili na ginadali-dali. Puti kamay ka. Ako be, bala kay ka. Aw, sige, sige. Pre, ang pagpusila na pre, tanaw yung tarong pre. Oh, wala man nagkikaigo pre. Paminaw na ko pre. Murag hiwi gini pusila. Hiwi ang gilo. Bala, dyo kay ka pre. Mayra kang istorya. Tos ni mo pre, mura po kakaigo. Pre, dili sa panginambog. Masanter pa ko nimo. Mao ba pre? Aw, gira na lang ta. Puti ka ba pre? Ako pa kontraon nimo. Tanaw na turong pre, kaigo ba ka pre? Yate, makigira dyan ka. Sama pre, musukol pa ka. Ngano dili man? Dinulitay na lang ta. Talawan manigig ka. Kita ba ka na pinusila ng dinulitay? Bulok man siguro ka. Pinalawan man na imuha. Kung isog ka, dinulitay ta. O sige, sugot man ko pag dinulitay ta. Aw, naaraman tayo na di ay. Karon ka pre, utot rin di mahilot nimo. Bulok jugay ka pre. Mahilot ba rin ang utot? Unsa man? Paputunin mo dili. Kablitag una kung isog ka. Kauna, bayot man siguro ka. Ikaw lagi una pre. Unahe ba, unahe, bulok man siguro ka. Ay naunsa, ikaw dapat mo una kay ikaw na una ni Dion sa kuha. Unahe ka niyo. Agay! Yati ka pre, naguna-una man ka. Ana bitaw mo ikaw una, tanawa. Nauna na inon ka.